Gibaraban nga 1.7 milyones ka pesos nga balor sa gituang shabu ang nasakmit sa City Intelligence Branch sa Mandaue City Police Office. Upat ka mga tao na sikop sa duha ka managlahing buy-bust operation. Anang report ni Chona Carion. Unang gibaybas sa kapulisan sa Barangay Subang Dako mo si Julius Lipitin, 34 anyos, taga Bugo City, nga temporaryong nanimuyo sa Cogon Ramos, Cebu City. Nasakmit sa posisyon ni Lipitin kinsa gihulagway nga newly identified drug personality mao ang mobalor og 590,000 pesos nga gituhang shabu. Samtang nasikop usab sa laing buy-bust operation sa Barangay Subang Dako usab sila si Jovet Diquitos, Kimberly Pregoner, taga Villa Gonzalo Tejero, dakbayan sa Subo, ug si Brigido Ministerio, taga Barangay Ermita. Ang tulo nasakmitan og 100 grams nga shabu nga mobalor og 1.1 million pesos. Gipiyait na siya nga name before and mao na gyud gi-communicate lang gyud sila permanente until nga yesterday nakuha na gyud nato sila and ato ang pamaagi sa ilahang pagkandak og operation para masulod diri sa Mandaue. Ang mga dinakpan gigatakdang pasakan og kasong kalapasan sa Anti-Dangerous Drugs Act. Chona Carion, Balitang Bisdak.